padong dito sa kuan kanay Kulon. Kaya sakay ko 62B ba Talamban. Karon kay nakakita mo mga tao nga daghan na mga padong dire sa babaw. Di dagan sa kugapil. Pag yung sabis. Ako gamit sabi, tanaw na ko may tubig. Di ina lang puguglakaw. Mo ano to na mino sa linog. Mao to, ako rin mamati nga kuan. Kuang dagan narang sa mo. Pero katong sa linog, nagkabuang ko. Akong mga anak, ako dyan gipangita. Nagkiliring ako mga kaldero, akong gipanglabay yung sudan. Tungod nakita na kustaw sa gawas nga nagkabuag dagan pa dumabaw. Wala akong dagan, akong anak lagi una na akong safe. Pagko siguro na ko kung mga anak, bahala na ko. Diyo ko mudagan ka nang niid, diyo ko sa panahon tinuod bagdi. Maka atong paglinog. Adi awa mo. Relax sa kayo, bye. Paglinog na jud, naghigda man ko ato sa kanang higdaan na niya. So tanaw na po sa kuan sa wall sa kanang kwarto kay hiwi naman din murag nakuan ko murag na out-minded ko sa una-una ato kay kuan man. Kanang kadto pabaya ko naka-experience og kanang kusog kayo nga linog. Yeah, mo to nga. Kuan ako, bangon ko gawas ko dayon. Tanaw na ko, abi na ko nagkuan ako ato nagdamgur ako nga hiwi ang kuan. Katong wall. Nagpanik. magkuan to sila kanang alert kanang may kuan ba barangay kanang migapon lain ba ano tanang tao ba nga para di nila mapanik dito. Di madako bitaw ang kuan. Ana ta to. Dapat ingon ta nila nga warning lang. Ang mga tao sa gilain sa sabot nila. ang ilang sabot sa mga tao nga na ay tsunami. Pero gi-warning ra gud to sa kuan. Ang nakalahi sad kay wasa gitarong istorya sa gobyerno nga kanang ato sa gobyerno. Katawa ko ato kuana kay kadto makaingon yung pulse alarm daw. Kay og mag tsunami ang sinugdan sa linog dito sa west. Unya ay man ang west to man na dito. Usaw pagsuod sa tsunami dire sa kuan. Og naa ang galit nga kanang kadaplinan sa baybayon na ay baot tingali pero not considerably nga tsunami Dapat buhaton ta to sa gobyerno kuan katong after sa linog ang pag-alarm ang pagpanganda ba sa mga tao dili pasabot nga kanang tsunami alarm sa tsunami na nagyudayon-dayon mga